Okay, maayong motto ka natong tanan mga kaigsunan ng atong oras karon alas 12 na sa kamotohon. Ano na tayo promise mga kaigsunan, mag-live ta ni ining mga panahon na. Adlaw karon nga Sabado, pitsa 15 sa bulan sa Agosto sa tuig 2026. Kumusta mga higala, hilabi na sa atong mga kaigsunan sa nagkalaing-laing dapit dinhi sa kinatibukan sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Medyo hinay sa bang ato nga koneksyon mga kaigsunan, minugdan kaniha nga kadlawon. Wala ta madayon sa ato nga live. Tungod kay ang ato nga connectivity mga kaigsunan, medyo hinay sa bang mao nga koneksyon. Kumusta man mga kaigsunan sa atong mga kahigalaan diha sa laing mga nasod, sa nakalaing-laing mga lugar mga igsoon, ilabi na sa mga OFW, ang atong mga pinalangga nga mga kaigsunan diha nga nanimpalad alang usab sa ilahang panginahanglan alang sa atong pasataksa ka mga panimalay. Tingali mga kaigsunan, taas nga mga panahon nga wala ta kauban nining maong programa dinhi sa kahanginan tungod kay dunay mga kakulian sa ato nga mga gadgets, ilabi na sa atong mga gamit dinhi sa maong FM radio kani adto mga kaigsunan. Until now wala pa gyud nato ni mahatagi o pagtagad tungod kay dili sa basta-basta mga igsoon ang mga gamit nining maong kahimanan. Apan nato ning apos Ginoo, time will come ato ihatag lasab ni Ginoo mga kaigsunan tungod kay kining mao nga programa dili man ni para sa ato nga personal kundi para sa atong espirituhanon nga bahin aron ta magiyahan sa mensahe sa Ginoo igsoon pinaagi sa balang kasulatan. Bahay muto ka natong tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao, ilabi na sa atong mga kaigsunan dinhi sa dapit sa Balok, atong mga kaigsunan dapit sa Pilipigan. Kumusta mo diha sa Pilipigan o sa kasagagal, labi na sa ang mga lagad sa mga lagad sa Ginoo nga kanunay nagapugi para sa ato nga espirituhanon nga bahin. Ilabi na sa atong mga kaubanan diha sa Norso, Bae City Campuses, Campus 1 and Campus 2 mga igsoon. Maayong muto, maayong pagpaniuto mga kaigsunan. Labi na sa kinabuhi ni Pastora April Miakabturan from Baguio. Kumusta man Pastora diha sa imuhang nahimutanan karon? Ilabi na sa imuhang pagpauli nini mo nga dapit alang sa pagpadayon sa tawag sa atong buhi nga Dios igsoon. Although mga kaigsunan, bingkanda kita og water baptism last Saturday igsoon, August 8 diha sa mao nga dapit bisan pamando natoy bagyo mga kaigsunan. Gani imong atong makita mga igsoon ang kalubok sa mao nga suba o sapa mga kaigsunan. Apan salamat sa Ginoo nga wa gyoy nahimong kaluyahon mga kaigsunan, nagpadayon ang atong mga kaigsunan sa pagdawat sa mao nga water baptism. Ano na yung mensahe mga kaigsunan si Pastor April Miakabturan diha sa gikan gayud sa Baguio City. Maayong muto Pastor og sa tanan nga mga viewer karon. Kumusta mong tanan? Okay lang gyud kayo. So labi na sa kinabuhi ni Brother Hiner diha sa Tanhay. Nagpasusap sa ato nga programa mga kaigsunan alang sa ato nga mensahe nini nga takna og dapit sa kamutohon nga iyang gihatag igsoon. Unang dalaygon ang Dios, although mga kaigsunan kining ato nga gadget diri ato ra gyud nga giayom-ayom. Ang gamit kani ato mga kaigsunan nga wa magamit ang amo nga component gikan gyud sa manhoyon moy amo na lamang gi-drive nining ato nga kahimanan aron mapadayon ang atong programa dinhi sa FM radio o dinhi sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao mga kaigsunan. Unang dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo. Atong topic karon mga kaigsunan
ato ni nga gitapikan og reveal, pagpadayag or gipadayag. Diha mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo, kung unsay mga revelation or reveal nga makita mga kaigsunan ngaron ang tao, ikaw ug ako, mahimo nga bag-o atubangan sa atong Dios. Adunay mensahe si Pastora Emigen Candelario mga kaigsunan. Maayong hapon, Daddy Pastor. God bless everyone. Wow. Ato sa ining ablihan sa mga panagdaig igsoon, tuguti ko sa pag-abli sa mga awit makalangit mga kaigsunan. Atong himayaon ang buhi nato nga Dios sa awit nga naguluhan, pagkamaayo. Ang ugma mo o kalong maghinatuban, gikwatan mo tibuok kinabuhi ko, dito sa kung paano ato sa pagpahola, awitin ko ang pagkamaayo mo. Adonai kang matino na, Adonai kang maayo ka nako, ang tura ko may ginhawa, awitin ko ang pagkamaayo mo. Ang timog mo nagakiya sa kanin, nagauban, masuot ka sa satanan. Ikaw ang amahan ko, ako'y mong pinanggahan, nabuhay ko sa pagkamaayo mo. Adonai kang matinudan, Adonai kang mahayagan nako, ang tora ko may ginhawa, awitin ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo karon ay nagsunod nako, ang pagkamaayo mo karon ay nagsunod nako. O gihalad ko kinabuhi ko tanan nga anak ko, ang pagkamaayo kanon ay nagsunod nako. Adonai kang matinudan, Adonai kang mahayagan nako, ang tora ko may ginhawa, awitin ko ang pagkamaayo mo. Awitin ko ang pagkamaayo mo. Awitin ko ang pagkamaayo mo. Hallelujah. Danay kong Diyos, danay kong kahugan. Hallelujah.
lang. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Sa tibuok kong kasigan, ikaw, Ginoo. Yes, Lord. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo. Sa tibuok linggo, mag-aawit ako tungod kanimo. Magdadaig ako tungod kanimo. Mag-aawit ako, O Ginoo, sa pagdaig kanimo. Tungod kanimo, mag-aawit ako tungod kanimo. Magdadaig ako tungod kanimo. Mag-aawit ako, O Ginoo, sa pagdaig kanimo. O Ginoo, sa pagdaig kanimo. Hallelujah. Dalay ko ka, Diyos. Dalay ko ka, Diyos. Ang tambuan sa kalangitan, karon magsugdi pagpabuhang kuyang kalan sa balang Espiritu na daw ulang Ginoo. Lumuhod kakiling kasing-kasing ko, padilaaba sa kalayo mo. Ongning katapusan mga alam, doon na ako. Ginoo, ipakunsad ka na ko ang imong gahom. Ginoo, iyabo ang katapusan mo, adik ako. Ang tambuhan sa kalangitan, karon sugdi pagpabuhagay ang galay sa balang Espiritu nga daw ulang kakiling kasing-kasing ko, padilaaba sa kalayo
Salamat sa buhay na to nga Dios, maigsoon ako sang isit up ning Okay, maayong mudto ka natong tanan mga kaigsunan. Medyo doon nagoy mga problema sa ato nga gamit. Tungod kay bag-o pa ni nga ato nga gisit up mga kaigsunan. Labi na sa ato ang mga kaigsunan. O dalay ko ng Dios mga kaigsunan, balik ta sa atong mga programa. Ilabi na sa atong mga kaubanan nga nagwa sa diha sa Bai City. Sa kinabuhi ni Sir Nelio. Diha sa Bais mga kaigsunan nga nagwa sa usab si Ma'am Pirater. Atong kauban diha sa Bais Campus 1, diha sa maong dapit maigsoon sa registrar. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Perlantano nagwa sa usab sa atong programa. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa ka ninyo maigsoon. Kumusta man ang matag usa ka nato? Ilabi na sa ato nga pagpanalagad. Although makaigsunan alam mo katingala ka doon nakabuk ako ang upat na day akong mata igsoon. Tungod sa ato nga medyo hanap di ta kapasaw mga kaigsunan kun walay ikaduhang mata igsoon. Ilabi na sa kinabuhi ni Sister Montoya Romano diha sa Bacolod City maigsoon. Kumusta man mo diha sister diha sa inyong dapit? Mayong hapon daddy, pastor. God bless everyone. Salamat sa Ginoo. Kumusta man ang atong kinabuhi diha sa Bacolod City sa atong imuhang mga ugangan, imuhang mga igsoon diha sa dapit sa imong mga bayaw mga kaigsunan ilabi na sa inyong mga anak. Sa kinabuhi ni Sister Annabel Robite nagwas-usab sa atong programa dinhi sa ato nga dapit mga igsoon. Adunay mensahe si Sister Annabel Robite. Maayong hapon pastor. Naayo na di ay ang radio. Pastor wala pa yun mga kaigsunan ilabi na sa kinabuhi. Wala pa yun maayo mga kaigsunan. Ako rin nag-iayom-ayom mga kaigsunan last time amo ning gitistingan mga igsoon mo nang kakatakan mi kauban si pastora kay kun ato ning gitrayan mga kaigsunan kung motunog ba mga igsoon. Ito naman mga kaigsunan tungod sa kadugayon sa mao nga gamit. Kining component mga kaigsunan mao rin ato gitry kay ang mga mixer o katong mga ubang mga gamit diri kay nangasunog man to mga igsoon. Unang dalagon ang Dios do nagay mga pamaagi ang Ginoo mga kaigsunan nga mapadayon nato nga programa. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Salde diha sa Sikihor. Sikihor, kumusta mo diha sa dapit sa Sikihor? Dugay-dugay na ko mga kaigsunan, wadyo ko kabisita mga kaigsunan diha sa dapit sa Sikihor. Ako hinumduman mga kaigsunan while may nag-travel na to mga panahon na biti ko sugag balod mga kaigsunan kauban mi si Brother Ramit Halon atong mga panahon na aw niya kining balod mga kaigsunan gikan mi sa Sikihor atong mga bulan na mga kaigsunan gatuyok na magbarko mga kaigsunan ilahan na magsagitay ni mga bata galantaw ko mga bata mga kaigsunan. Akong unahon akong giplanuhan mga kaigsunan kang bata gyud ako ang luwason atong mga panahon ako nadayon bagyo tior tong roro mga kaigsunan gikan sa Sikihor. Una salamat sa Ginoo ang Dios kanunay nagaproteksyon o nagabantay sa mata ko sa kanato ilabi na sa atong mga pinalanggang mga listener sa maong dapit din sa maong 95.3 although mga kaigsunan wala pa gyud maayo ang FM radio. Live lang ta mga kaigsunan aron ato gyud nga mapadayon ang ato nga buluhaton alang sa pagpaambit sa mensahe Ginoo. Sa taas nga mga panahon mga kaigsunan wala ta ka hatod og mga mensahe, mga lapas nga mga mensahe dinhi sa social media, sa Facebook Live Luzon, Visayas, sa Mindanao tungod kay dunay mga kakulian nining mao nga dapit. Apan salamat sa Ginoo mga kaigsunan ang Dios dili gyud siya mawad-an sa gitawag nga pamaagi. Ang tawo mga kaigsunan dunay katapusan o dunay say kinutbanan ang pamaagi sa tao apan ang pamaagi sa Dios wala ni siya'y kinutbanan.
kung sa manginasal pa mga kaigsoon, unlimited rice. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan, padayon ta sa ato nga programa, ang ato karon nga topic mga kaigsunan, that is reveal. Pagpadayag mga kaigsunan, doon ay 7 ka mga rason, 7 reason to read the Bible. Number 1 mga kaigsunan, God's words reveal who truly God is. Ang Biblia mga kaigsunan, mupadayag sa matag usa kanato sa diha kung imo gyud kining tun-an. Pero kung dili nimo ni tun-an, unsaon pug padayag maigsoon, unsaon man nato pag-answer ang gitawag og reveal. Di ba? Atong basahon mga kaigsunan, pero sa una sa tanan ato kining ablihan, ato kining hadiklan sa mga pag-ampok maigsoon. Labing gamhanan ug mahigugma ang nga Dios. Dios nga mitag-iya sa among kinabuhi. Dios nga mitag-iya sa tanang mga butang. Dios nga minagbugna sa langit o sa yuta, even ang among kinabuhi aman. Salamat o Dios niya nasab ang imong ubos nga lagad, baga pakaon sa among espirituhanon nga bahin, pinagisi mo mga pulog mga mensahe, nga kining mao nga mensahe o Dios mahimok namong gabayan, mahimok namong pundasyon, mahimok namong kalig-on, taliwala sa mga pagsulay dinhi sa kalibutan, Lord. Samtang kami nagpanginabuhi pa dinhi sa silong sa langit, Lord, ikaw kanunay mag-amping magtipig kanunay kanamo, Lord Jesus. Ilabi na sa tanan karon nagwatch sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, matag usa kanila o Dios, aduna sila sa taksak ka mga kinahanglan. Salamat o Dios, ikaw magapanalangin sa matag usa kanila, labaw sa tanan, tagbuas sila sa tanan nilang mga kinahanglan. Every day o Dios, nga kaming tanan o Dios, mahimo kaming gawas nun, labaw sa tanan, mahimo kaming magbadaogon pinagi sa imong kaayo, Lord Jesus. Salamat o Dios, among giila nga wa gyud kami arang mahimo sa among kaugalingon kun wala ikaw kanunay kanamo. Ang kaduganan kahimayaan pinaagi lamang sa imong bugtong anak personal namo nga manluluwas. Ang tanan magaingon, amen o amen. Padayon ta mga igsoon. Ako aranya ning ibalin mga kaigsoon kining mic maison to ang mga speakers na ko gibutan. Padayon ta sa ato nga topic mga kaigsoon, 7 reason to read the Bible. Dunay 7 ka mga rason nganong basahon gud ang Biblia. First mga kaigsoon, God's words reveal who truly God is. Second, God's words transform the heart and renew the mind. Kay kung dili ta magbasa igsoon ang atong una-una, ang atong kasing-kasing maura gyapon. Kinauhanong pagbati. Di ba? Pero kung ang tao mga kaigsoon kanunay na minaw sa mensahe sa Dios, kanunay nagpatalingog sa giya diha sa mensahe sa Dios, ang atong tawhanong kinaayaw hinay-hinay gyud ni mawa igsoon. Adunay mensahe si Sister Annabel mga kaigsunan, watching from Tanhay. Pastor, salamat sa Ginoo sa inyo nga pag-watch dinhi sa atong programa mga kaigsunan, labi na sa atong mga kaubanan dinhi sa Balok igsoon o sa Pilipigan o sa Kasagangkal. Odo mga kaigsunan, aduna na po simbahan ang Kasagangkal. Ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Arnolfo Villagantol, Pastor Nonoy Arias, Pastor Argos Arias mga kaigsunan from Dawin mga igsoon, tungod kay na himugso ang mao nga simbahan alang sa mga katawhan sa mao nga dapit, mao nga nagampo ta mga kaigsoon, nagampo ang matagusa nga mahibalik gyud ang programa dinhi sa FM radio uban ang tabang sa atong Ginoo aron mapadayon on air igsoon ang ato nga mensahe dili lamang sa Facebook live kundi madungog usab sa mga kasilinganan kutob sa maabot nining mao nga sibya. Nining mao nga sibyahanan igsoon. Ikatulo mga kaigsunan, God's words correct us of sin. Ang mensahe sa Dios mao ay mo correct nato gikan sa atong pagpakasala. Number 4, God's words gives wisdom from life for life. Ang mensahe sa Dios mo'y muhatag kanato kaalam ug mahimo natong kinabuhi. Yes. Kaya kung dili tahatag kaalam sa Ginoo, kanura kitag sa putong igsoon. Kanunay natang mabalaka mga kaigsoon. Number 6, God's word lights our path. Ang mensahe sa Dios maoy atong kahayag sa atong alagyanan. Wow!
kinsa may layhan nga maglakaw diha sa dalan nga hayag ang alagyan. Di ta mapandol igsoon bisag naa pay bato. Di ba? Maunay mensahe sa Dios nga angay nato ning tun-an karon aron ang mata usa kanato magiyahan diha sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kanato kagawasan. Number 7, last igsoon. And God's words equip us for God's purpose. Wow! Adunay katuyon ang mensahe sa Dios nga ang purpose o katuyuan sa Ginoo dili sama sa tao. Ang plano sa tao dili sama sa plano sa Dios. Mao nga matag usa kanato usahay mga kaigsoon makaingon ta mga kaigsoon nganong nahimo makong Kristohano sister. Nga kaniadto bisyoso mako kaayo. Gubot man ang akong kinabuhi. Naama ko sa kahilayan, naama ko sa kalibutanon nga kalahiukan mga igsoon. Apan sa diha nga ni-reveal ang mensahe sa Ginoo, nabag-o ang akong kinabuhi. Nausab mga igsoon ang akong pamilya. Na-enjoy ang akong pamilya, pinaagi sa mensahe sa Ginoo. Mao nga nahimugso magkaigsoon kining mao nga 7 ka rason sa Ginoo sa Biblia igsoon, the 7 reason to read the Bible. Amen ba? Atong basahon mga kaigsunan ang Juan, John 17 verse 17. Kung unsa ka mahinungdanon mga kaigsunan ang mensahe sa Ginoo. Matod pa din sa mao nga John 17 chapter 17 verse 17 megsoon ingon din hima igsoon balaan na sila diha sa kamatuoran ang imong pulong kamatuoran. Kanus aman mabalaan ang tao sa diha nga ikaw ug ako magtuon sa mensahe sa Ginoo. Hello. Sa diha nga ang tao iyang gikinabuhi ang iyang madungog sa mga alagad sa Dios. Sa diha nga ang mensahe sa Ginoo mo mahimo niyang kapartner kanunay. Unsa ang number 1 igsoon? Makita ka na sa John chapter 17 verse 17. Ingon din him igsoon balaan na sila diha sa kamaturan. What is kamaturan? Ang kamaturan mao ang mensahe sa Dios. Kay magtug-an magyud sa tao, mukurik magyud sa tao. Di ba? Matag usa ka nato mga kaigsoon na magutik kawgaling kinaiya. Kay ato kinay usahay sa puton, daling masuko, di kadungog-dungog istorya. Maglagot dayon. Saan ko noon, maapil ang silingan, maapil ang pamilya, maapil si sister, si brother, tungod kay wala gin ma-change ang atong attitude. Apan sa diha mga kaigsuonan, kung ikaw ug ako magbasa sa mensahe sa Ginoo, bisan unsa patak kadautan kaniadto, bisan unsa pa ang atong tinawhanon nga batasan, ma-change ni pinaagi sa mensahe sa Ginoo. O sa diha mga kaigsuonan, ingon din, balaan na sila diha sa kamatuoran ang imong pulong kamaturno. Asa gikan ang pulong? Gikan ni pastor, gikan ni pastoran? No. Diha sa Biblia. Ikaduha mga igsoon. Ikaduha nga rason. God's words transform the heart and renew the mind. Ang balaang kasulatan mga kaigsoon nagpadayag ang mensahe sa Dios, God's word transform the heart and renew the mind. Mausab ang imong kasing-kasing, mausab ang imong huna-una. Usahay ang tao magkaigsunan, dautan og huna-una. Apan sa diha nga naa ang mensahe sa Ginoo, wow, wow na wow, kay nausab na ang atong kinabuhi. Dili na ta madudahon. Dili na ta mag-una-unang desisyon sa kaugmaon sa uban. Kay ang kaugmaon sa imong isigataw, naara sa atong Ginoo. Wala nimo, wala nako, wala diya sa simbahan. Ang imong kaugmaon, ang akong kaugmaon, naalamang sa Dios. Atong basahon, igsoon. God's words transform the heart and renew the mind. Ingon ang Roma mga kaigsoon ng kapitulo 12 versikulo 2. Kung ano na mo Biblia mga igsoon, mas nindot nga magsulod kita sa mensahe Ginoo. Muna dako ko kalipay, dako tagpagpasalamat sa buhi nato nga Dios, even doon na may mga problema ang mga gadget, pero doon ay pamaagi ang Dios nga mahibalik ang atong life di pinaagi sa mao nga Facebook live aron mapadayon ang mensahe Ginoo, dili mensahe sa tao igsoon. Matod pa din sa Roma kapitulo
12, versikulo 2. Matod pa din mga igsoon. Ato ning basahon kun aduna mo'y Biblia. Ingon din sa versikulo 2. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahon na. Kinsay gasulti ni ini igsoon, mensahis Ginoo, Biblia. Nga ikaw ug ako dili ta magpahiuyon-uyon sa batasan ni labi na karon igsoon, lain lang rabi batasan ning mga panahon karon. Tungod sa mga vices, tungod sa bisyo igsoon, mga bata, mga kaigsunan kus Ginoo, wala na'y panahon para sa Ginoo igsoon. Kanunay nang magsiig lantaw sa cellphone. Although dili man sala nga masitag lantaw ang cellphone, dako man gyapon kahimuan. Tanang butang igsoon dunay kahimuan, apan kabalutang mo adjust. Kabalutang mo gamit sa tanang butang nga gipiyal sa Dios nato. Kay kanang mga butang nga atong nahuptan igsoon, di gyud na ato di kan gunas Ginoo igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Carmen Bantiki igsoon, nagwas-usab sa atong mga programa. Unsad ay dinhi mga kaigsunan ingon ang mensahe sa Dios. Unsay giingon dinhi sa bersikulo 2 mga kaigsunan, ayaw kamo pagpahayon sa pamatasan ining panahona. Ibag-o Hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunauna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Kanus aman masayod ang tao sa kabubuton o plano sa Dios sa diha nga narinyo ang atong hunauna. Hello. Sa diha gipabag-o kanunay ang atong una sa mensahe sa Dios, dili mensahe sa tao. Dili mensahe ni sister ni brother. Labi na kung way Ginoo igsoon. Unsay giingon sa balang kasulan, ayaw kamo pagpahiuyon. Dili ta magsikuyon-uyon, mag-o maguning uso sister. Nahinumno ko mga kaigsunan kani ato gagmay pa mi. Kani uso-uso mga kaigsoon kining ambil ba mahisoon. O niya makahinumdum ko sa mga kauban ako nga trabante diya sa Negros Oriental State University. Matod pa diha mga kaigsoon nakahiskot nis mga karaang mga style igsoon. Ka grade 3 patingalin ko or ka grade 4 atong mga panahona. Katong karsones bitaw nga ambil o piting mga kaigsoon hala. Tas-tasan ng sit-sit day butang dako ay usa ka dangaw mga kaigsoon sa ubos. O niya sa babaw mga kaigsoon gamay sa maghayab-hab mga igsoon. Saan ko noon mga tikulbang kay kining ambil mga igsoon nalapaw man sa tikod o sa tubangan sa tiil. O niya karon mga igsoon kay kusog naman sa motor. O niya kay masangit man na sa diha sa putres igsoon may katikulbang. Kay mao lagi uso mga style sa palibot igsoon. Dili ta mga igsoon pahoyon. Ang atong himuon usunod ta kung unsay naa sa Biblia aron ikaw ug ako makorek atubangan sa atong Ginoo. Unsay giingon dinhi magsuon, ayaw kamo pagpahiyon sa pamatasan ni ining panahona, ipabag-o Hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Nganong nag-ingon man ang Biblia nga ipabag-o Hinuon ang inyong kaugalingon aron kanunay ta makabantay sa uso ug taras. Pila man ka mga tao, mga kaigsunan, mga bata nga nangamatay intahon. Diba? Kung doon na pa'y Ginoo igsoon, doon ay pagbati, doon ay gugma, doon ay kaluoy. Wow! Ikatulo igsoon nga rason, God's words correct us of sin. Dili mensahe sa tao ang mukorek, aron ta makorek gikan sa atong pagkamakasasala. Ikaw ug ako igsoon makasasala gyud ang tao. Kay ang atong amahan nga si Eva ug si Adan nakasala ng daan. Dili ta mo ingon may sun awag yo ko sala pastor, more pa more, correct. Dapat more pa more. Ano ni mensahe si Pastora April mi Turan from Baguio igsoon? Amen. Yes. Unsa di ay dire? God's words correct us of sin. Ang mensahe sa Dios mo correct gikan sa atong pagkamakasasala. Di ba correct? Ingon ang Hebrews Kapitulo 4, versikulo 12, kung doon na mo'y Biblia. Wala ta nagwali sa social media may ato lang kaugalingon. Kung dili nagbase tagbalang kasulatan, aron ikaw o ako magiyahan o matudluan, pinaagi sa mensahe Ginoo igsoon dili mensahe karitula.
Kasi kalibutan mga kaigsunan, ang ipadako karitula ra bagyo. Moingon ra bagyo mga kaigsunan kung Ginoo, ay di mo sunod sa among relihiyon, di gyud mo maluwas. Nya tao ra pud ingon. Ay mong tuo igsoon. Tao ra sad. Ikaw ug ako adunay kagawasan pagdesisyon. Pagpaminaw sa mensahe Ginoo nga mo'y mutudlo, mukorek nato igsoon aron ang tao mahimong babalahan atubangan ni Jesus, atubangan sa Dios. O sige ingon na sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16, ingon si Jesus mismo, magbalaan kamo kay ako balaan man. Kinsay gasulti ni si Jesus mismo, dili si pastor. Balik ta mga kaigsuonan sa maong Hebrews igsoon. O sige ingon din niya sa Hebreo anon kapitulo 4 bersikulo 12. Kung ano na mo'y Biblia mga kaigsuonan. Dili ta mo gawas des balang kasulatan, dili ta magpugna-mugna o kaugalingon natong istorya igsoon aron tatuohan. Matud pa din hima igsoon sa 12. Kay ang pulong sa Dios buhi. That is life. Action. Buhi siya. Still alive until now. Unsay buhi? Mensahis Ginoo. God's words gives correct us of sin. Matod pa sa Hebreo anon 4 atong basahon pagbalik. Kay ang pulong sa Dios buhi og maaptik og masait pa kaysa bisan unsang espada. Kaysa may naay samurai diha magsuon katong nakapatay ni Magellan kani atong mga kaigsunan. Unsa man to gigamit na lapu-lapu mga kaigsunan, samurai or unsa man to kampilan. Di ba? Pero ang mensahe Ginoo, wow, hait pa sa bisan unsang espada linis kalibutan. Bisan unsang espiritu nga magsuroy-suroy sa kahanginan igsuon, ang mensahe sa Dios, sa Ginoo, mauni mo padlon. Mauni mo rebuke igsoon by the name of Jesus Christ. Glad to say you again, Dries, live pastor with FM more power. Yes. Kumusta DJ Lara? Mabel, sa Gantalaw magkaigsuunan. Bilando, Kantalaw, kumusta mamudiha DJ Lara? Kumusta man ang atong kinabuhi, labi na sa atong pagpangalagad sa Ginoo, nasayod ang Dios o nasayod mi nga nagpadayon sa mo sa pagpagamit para sa himayas Ginoo. Padayon ta magkaigsunan, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa atong kasinatian sa kinabuhi. Doon na may mga gitawag o kabugat, mga problema nga makaingon ta, kaya ba kaha ni Ginoo? Yes, kaya. Kaya na ay Ginoo. Dili kaya sa tao, apan kaya sa atong Dios igsoon. Matod pa sa ikaupat igsoon. Matod pa sa ikaupat nga mensahe. Ingon din hima igsoon, God's words give wisdom for life. Kung ang tao igsoon dili hatagag kaalam sa Ginoo, dali ra gyud matigok sa kalibutan. Kay mangisog man. Unya labi nang naay makatunan. Moingon man din mga kaigsoon, ay kamura ba ko'y kabaw? Matupas taga Cebu mga kaigsoon, kamura ba'y kabaw? Ako sa kabaw sab ko. Di ba gara kaya tao? Ano na mensahe mga kaigsoon gikas akong maguwang gikan sa Cavite or sa Maynila. Maayong hapon, pastor. Uban sa tibuok mong pamilya, may pong hapon dia. Akong magulang mga kaigsunan sa Ginoo Dios Maynila igsoon. Ano na mensahe si DJ Lara, Lara May, Vilando, Gantalaw. Salamat sa Ginoo, pastor. Padayon nga magpagamit kaniya ang padayon nga madaugon o madasigon kimingaw na ninyo. Wow, salamat sa Ginoo. Karong overnight fellowship, DJ Lara, pwede lagi mo makabisita dire. Karong last night, sa December, igsoon, kung wala mo yung mga activities nga pag-atinan, welcome mo, nini mga David. Bisan unsang organisasyon, basta ikaw ug ako, nga nagkinabuhi sa mensahes, Ginoo, wow,
We are brothers and sisters in Christ. Kanito magkaigsunan, malingaw ko maisuon. Primero gina akong lingkod diri makaingon ko kung sa kay akong isulti sa kay mura man ta magkaigsunan ko sa Ginoo ga istorya diri mura usa. Mura gid usa ang kaigsuon. Apan salamat sa Dios mga kaigsunan. Ikaw ug ako wala mag-inusara. Kaya naay mga anghel sa Ginoo kanunay na proteksyon sa mata ko sa. Dalay ko na Ginoo kaigsuon. Time will come. Ihatag riya po ni Ginoo kaigsuon. Amo ni problema mo kaigsuon na mo kalitok off. Pahaway man. Arita sa ikaupat mo isuon. Kung sa itong ikaupat mga kaigsunan, ingon din yung mga kaigsunan. God words gives wisdom for life. Ang mensahe sa Dios mga kaigsunan maghatag og kaalam. Dili lang kaalam, doon na pa'y kinabuhi. Kaya kung ang tao mga kaigsunan, kung wa na kinabuhi igsuon, wa na siya kaalam. Atong basahon ang Proverbio, Kapitulo 2, versikulo 6. Ingon din ang maong nga mensahe sa Panultihon, Kapitulo 2, versikulo 6 mga kaigsunan. Ingon din ang iyang mensahe. Atong basahon igsuon. Aron ato gyud nga madungog igsuon. Ingon din sa 6, versikulo 6. Ingon ang versikulo 6 mga kaigsunan. Ang Ginoo maoy naghatag sa kaalam. Atong pangutan-on ang atong kaugalingon igsoon. Kinsa may naghatag og kaalam sa mga estudyante? Si sir, si ma'am? Si ma'am o si sir. Kung wa po nahatagig kaalam sa Ginoo, dili po na sila makatudlo ngadto silang mga estudyante. Si pastor, si pastora, mga magwawali kung wa po na kaalam gikas Ginoo, dili po na makahibalo ang mga tao kung saoy buhaton sa tao. Amen ba? Maumangani mga kaigsunan, kung ang tao sa kalibutan gusto yun nga gitawag, ako good. Nago ko'y kaalam, nago ko'y edukasyon, professor good ko, ug unsay imong na-comply sa kalibutan. No. Kining tanan igsoon, ego ra gining gisalig nato. Ego ra gitang gipiyalan ani. Human ining tanan pila ka tuig igsoon, 70 years. O pila ta ka tuig mga kaigsunan, kuhaon tas Ginoo, mawala sa pangkaalam nga naa nato. Ang magpabiling kung unsay atong gipugas nga maayong relasyon sa atong gisigataw, maayong pagtudlo mga kaigsunan pagkinabuhi nga matarong atubangan sa Dios. Wow, mao gunay balong nato ngadto sa menteryo. Di ba? Unsay giingon dinhi, ang Ginoo maoy naghatag sa kaalam. Ang kahibalo pagsabot gikan sa iyang mga pulong. The question is, asa man gikan ang kaalam o ang tao adunay pagsabot? Gikan sa iyang mga pulong. Wow. Gikan sa pulong sa Dios. Dili gikan sa pulong sa tao. Kay ang pulong sa tao kung wa gyud Ginoo, magpaturato gyud na igsuon. Magpaas ginaw, maalam bitaw ko. Sige na sa na sila sab. Labi naglay profesyon, unsa may atong na-comply sa kalibutan, wow. Pero atong hinumduman, mawatas kalibutan, di ko na atong na mabalos lunganan. Ang atong mabalong igsoon, mensahe Ginoo. Nga atong ikapabilin sa atong mga anak, sa atong asawa, sa atong bana, sa atong silingan, sa atong isip ka magtotoo. Nga wala pa diha ni Kristo igsoon. Matod pa dinhi maigsoon sa 6, ang Ginoo mo'y naghatag sa kaalam. Kanunay natong isilsi sa itong una-una, o kinsay naghatag sa kaalam? Matod pa diha sa Biblia, igsoon gipamatud-an diha sa balang kasulatan, ang Ginoo mao naghatag sa kaalam, ang kahibalo pagsabot gikan sa iyang mga pulong. Asa gikan? Gikan sa mensahe sa Dios. Wow. Ingon din mga kaigsoon sa ikalima igsoon, God words strengthen our faith.
Ang mensahe sa Dios muhatag nato kalig-on diha sa pagtuo ngadto sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa akong kauban mga kaigsoon, Sir Edim. Adunay sa mensahe mga kaigsoon, kumusta mo diha Sir Edim? Dalaygon ang Dios, Sir. Yes. Wala tay lain pasalamatan nini. Wala tay lain dayigon. Ang atong pasalamatan, ang atong pasidunggan, maulang gyud ang Dios. Tanan nga atong na-comply, tanan nga atong nahimo, tanan nga atong nabuhat, igo ratang instrumento aron mapaabot ang atong kaalam nga gikan sab sa uban o gikan sa uban o gikan usab sa Dios. Igo ra kitang gipialan ini. Human ining tanan igsoon, ang ato raging mapabilin ang maayong pagtulunan, ikapabilin sa atong silingan, sa atong pamilya, kung maestra, kung maestro mata, atong mga estudyante, matudluan o magiyahan diha sa kamaturan, kamaghatag ka nato kagawasan. Labi na sa atong mga faculty and staff diha sa Negros Oriental State University, maayong mudto, maayong hapon kanatong tanan, ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Usa sa atong listener sa kaniadto igsoon, atong viewer makaigsoon, naingon siya nga wala na daw ta mag-live. Apan salamat sa Ginoo, time will come nabalik gyapon ang atong programa, uban ang pulong sa Dios, uban ang panalangin sa Ginoo. Atong basahon mga kaigsuonan dinhi sa Roma kapitulo 10 versikulo 17, God's words strengthen our faith. Ang muhatag natog kalig-on, ang muhatag kanatog kadasig, ang muhatag kanatog kalig-on diha sa pagtuo, mao ang pulong sa Ginoo. Bisa kung saan patag underestimate, bisa kung saan patag pagpaluya sa imong sikataw, apan kung doon na kay mensahe sa Dios, wow, musamot tag kadasig, musamot tag kalig-on igsoon, tungkol kaya ang atong gasaligan, mensahe man sa Ginoo. Matod pa din sa Roma 10, kapitulo 10, versikulo 17, kung ano na yung Biblia mga kaigsunan, ingon din sa kapitulo 10, versikulo 17, ingon din mga kaigsunan, akong ning basahon, busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati. The question is, kinsa man po'y pamation kung way muwali? Ang pangutana sa diha maigsoon, kinsa man po ang muwali? O asa mapudgikan ang iwali? Di ba? Doon naman nagwali-wali mga kaigsunan, pero wala man po'y kapitulo, bersikulo. O saan pagkakaton sa mga tao, asa maguna sister, brother, sir? Asa magunang kapituluha, bersikuluha, gawa magyod diha, mabasa. May ato magtutudlo nga nagawas karon sa atong programa kaigsoon Sir Edim. Kay kung ang estudyante sa amo nga technology igsoon sa CIT department, kung magsige ra mag-theory o dili na mo i-hands-on, magngangagid ang estudyante. Pag abot sa ayo sa sakyanan mga kaigsoon automotive mechanic, magngangagid o dili na mo i-illustrate, dili na mo akan adudong mo na paingon jud dito sa connection o saon pag sit up o saon pag troubleshoot. Although mga kaigsoon wala namatay subject nga gihandulan karon, although doon ay mga estudyante, sir, kung sa may akong buhaton ani, magpabilintang mo doon na tayo mga giya igsoon uban ang tabang sa Ginoo. Kaya kini atong kaalam nga atong nahuptan karon dili ni ato aman. Igo ra man tang gibinlan ani igsoon kung kutob sa atong mahimo nga ikatabang sa mga estudyante bisag wala na ta magtudlo, ato silang giyahan. Amen ba? Di gud kabalo igsoon kung wala gyud hands-on ang mga estudyante. Sige ra theory. Labi na sa technology, mo ingon man na wa naara butos libro god. Hello, atong basahon mga kaigsunan ang mao nga mensahe sa 17. Ingon din himay igsoon, busa ang pagtuo, asa man nagagikan ang pagtuo? Kundo na kay mensahe gikas Ginoo. Kundo na po'y muwali sa mensahe sa Ginoo sab. Matod pa din busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe o nabati nagagikan sa pulong ni Kristo. Asa gikan ang mensahe
Mensahe ba ni gikan ni pastor, gikan sa simbahan, gikan sa karitula? Mensahe gikan ni Kristo. Wow. Kung ang tao maminaw mo patalingog sa mensahe ni Kristo, ikaw o ako ang atong pagtuo, mudako pag yun kayo. Di dyo tamaluya igsuon, bisag kung saan patagtuhal, bisag inyong patas katilingban mga igsuon, wag yun na kaugmaon ng mga tawanan na pangutanan ko kung diya mga igsuon, kinsa mapitag-is kaugmaon na to. Kinsa mapitag-ihas sa panalangin nga atong gikinangan, kinsa mapitag-ihas sa atong pagkaon, may nga patagi ka, nanarpa ako magkuko. Kaya watay kusog ihatas Ginoo. Watay gininhawa mga kaigsunan nga ihatag sa Ginoo every day, every second. Di ba magtinga ta igsoon? Asa man nato mahibalan nga doon na tayo pamaagi, diha na itong mahibalan sa mensahe sa Diyos. Unsa di ay mga kaigsunan, busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati. Kung dili mamati ang tao igsoon, di gyud mudako ang pagtuo na mo ngon ay murag gyapon sige tagpamati unya Biblia magyapon na kabalo ko kita ko Biblia tuwas national bookstore pagkaadaghan ng Biblia Yes. Bisag pila pagkasakong Biblia, pero kung ato ra nang ipakatulog diya sa suok, makabalo ka ang tao? No. Mga estudyante, pag-exam ni sir, ni ma'am, bisag usa pa ta ka bright, ayaw mo tuon, makakuha ba gyud mo sa election nga gi-discuss ni sir. Magnangag yun maigsoon, magsige, bisag asa ada ko yung mga udik ta ani. Di ka kumutan ang test paper, igsoon. Onya, natungon po si sir si ma'am, nainit ang ulo, labaw sa tanan, kung way giyas Ginoo, naapil ang klase. Paulik sa'yo, lipay po mo estudyante. Di ba? Lipay po estudyante, ay si sir si ma'am, naglagot pa to, mapay pagsulog, good morning sir. Wa man sa mod, ay. Pero salamat sa Diyos, ikaw ug ako, igiyahan sa mensahe Ginoo. Ang importante, maprofesional man taog sa dili. Ang mensahe Ginoo, muhatod ka na to sa tinuod-anay nga pundasyon sa itong pagpaginabuhi dinis kalibutan nagso. Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe o nabati nagagikan sa pulong ni Kristo. Kung ang mensahe, kung ang imong nadungog mensahe ni Kristo, to God be the glory, mabulahan ka, mabulahan ko, mabulahan tanan. Kaya ang mensahe nga atong ipamati ni ining atong programa, dili gikan ako, kung dili gikan sa atong Ginoo. Kay ang atong giwalid dinhi sa FM radio, dinhi sa social media, Luzon, Visayas, and Mindanao, gikan gayud sa balaang kasulatan. Ilabi na sa atong station manager diha sa Malabuyok mga kaigsunan, Pastor Gideon Candelario, sa mga Candelario family, si Pastor Russell, uban sila mga anak. Ang ibita tos Pastor Gideon mga kaigsunan nga doon ay program sa youth. Ako ra pong gi-response mga kaigsunan, ang atong mga youth din magsun puro halos mga estudyante. O niya mga estudyante karon mga kaigsunan, di mabangban sa ilang leksyon. Labi na sa education department. Yayo has mga kaigsunan. Ikauno mga igsoon nga mensahe gikas Ginoo, God word light our path. Ang mensahe sa Dios mo'y muhatag og kahayag sa atong alagyanan. Sulay kunog agi igsoon, atong igsoon niya Sir Felix. Kay nakasulay magyud mga kaigsuonan. O soro dinis kabukiran mga igsoon. Og wa gyud tay suga Sir Felix. Imo hang giagian paingon gikas na siri paingon Pilipigan na perter bagyo lisura ng dalana igsoon. Pagka tuwad-tuwad kita ng kabatuan mga kaigsunan, labi ng daghang ang lapo karon, tigituhod ang lapo. Tarok gini ato ang batiis mga kaigsunan sa kalapukan. Maunga ang mensahe sa Dios, nag-illustrate sa mga tao igsoon nga ang mensahe sa Ginoo maoy muhatag kanato kahayag diha sa atong matag alagyanan. Hello.
Matod pa din mga kaigsunan sa Salmo 119, versikulo 105. Second to the last igsuon. Matod pa din sa mga Salmo. Salamat sa Ginoo kaigsuon og mga adlaw mag-live sabta. Kung walay brand out, kung muna po tayo wifi igsuon, padayon ta sa ato nga programa. Kung kay taas matag panahon mga kaigsunan ang amo nga bakasyon o ang amo nga panahon igsuon, taas man diri mga kaigsunan tungod sa amo nga duty, wa po ko duty Lunes. Salamat sa Ginoo, padayon ta mga kaigsunan alang sa pagtuon sa mensahe sa Dios. O sa giingon din mga kaigsunan sa Salmo 119, versikulo 105. Ang pulong sa Dios mao'y kahayag sa atong alagianan. Atong pamatud-an ekson. Unsa di ay diri maison, God word lights our path. Ang mensahe sa Dios may muhatag kanatong kahayag sa atong matag alagian or alagianan. Ingon din maison, ang imong pulong mao'y suga nga magtultol kanako o mao'y kahayag sa akong agianan. Grabe. Maglakaw gani tag-adlaw. Gahi gyud mapanol gawas o maglakaw tag-adlaw. Magdangag sa taigsoon. Naglakaw po tag-adlaw unya cellphone sa. Wa kaabot sa unahan, wa ka bantay doon ang maday bangag igsoon. O dunay bato, o dunay unsay na yatakan igsoon nakayatak tag-iro igsoon. Na manimahaw ginatong tiil igsoon. Diba? Apan kung ikaw o ako mututok sa mensahe sa Dios na agatagiya gikan sa atong Ginoo. Ay ang mensahe sa Ginoo nga atong madungog gikan sa mga alagad sa Dios. Mao ni mohatod ka nato kahayag kalig-on paglaom kadasig sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Matod pa din hima kaigsunan, ang imong pulong mao'y suga nga magtultol kanako og mao'y kahayag sa akong agianan. Wow! Last nga mga bersikulo. Last nga ikapito nga rason igsoon. God word equip us for God purpose. Patapos na ka na to, adunay tuyo o katuyuan ng Diyos. Kung matingala ka mga igsoon, doon ay mga tao nga bisyoso ka ni ato karon nahimo ng mga pastor. Pagkahinumdum ko magkaigsunan 2023, doon nato'y magsunod nato mga iso sa atong programa karon daghan na kaay mga buluhaton para sa Ginoo nahimo ng pastor. Ano nahimo man silang pastor, nahimo man silang magwawali. Ay ang atong giwali dili title sa simbahan, dili karitula sa simbahan, kundi ang atong giwali mensahe sa atong Ginoo. Mamoy mohatod ka na ito kabaguhan kausaban sa itong kinabuhi. Ingon din mga kaigsunan sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3, versikulo 16 ngadto sa 17. Nga mensahe sa Dios mo'y mutudlo ka nato, mo'y mukurik ka nato, aron ikaw ug ako mahimo bitang mamatarong atubangan sa Ginoo. Atong basahon mga kaigsunan, ako ni ikapabilin sa matag usa. Ingatak na udapit sa kahaponon nga iyang ihatag. Dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 ngadto gayud sa 17. Og mga adlaw igsoon pag-uban-uban gihapon ta sa atong programa alang sa pagpadayon sa mensahe sa atong Ginoo igsoon. O sa giingon dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 ngadto sa 17. Atong pamation igsoon. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Kaya doon na magoy mo ingon maison ay mo ra gyapon Biblia tawo ra gyapon naga-print ra na mo koy printer sa. Yes, mo agree ko. Ang pangutana sa diha maison, ang Biblia ba ordinary ba? Mao nay atong ipangutana sa atong kaulingon. Kay ang balaang kasulatan gisulat uban sa lamdag sa atong Ginoo. Wala gisulat ang Biblia aron gilandagan diha sa kalibutan. Hello. Gibong na ang balang kasulatan. Dunay lamdag gikan sa Dios, dili lamdag gikan sa tao.
dili lamdag gikan sa karitula kundi lamdag gyud gikan sa atong Ginoo nga may tag-iya sa imong kinabuhi nga may tag-iya sa usok natong gigamit everyday igsoon. Matod pa din igsoon ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon. Yes, kung mapakorek ang tao, wow, mapag-o yun ang tao sa alang sa pagtudlo, sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, o sa pagtudlo, unsaon pagkinabuhi nga matarong. The question is, kung ikaw ug ako, dili magpatudlo diha sa mensahe sa Dios, di gyud mamatarong. Muna klarong pagka-istorya igsoon. Kay mo ingon, ay, si kinsa magunang tawanan, makurik, mura po na sila kurik. Yes. Ang gitudlo sa balang kasulatan, dili akong mensahe, dili akong binugna, kung dili nagbase o nagbasa ta sa mensahe sa Dios. Mismo kami igsoon nga magwawali, nagpa-correction mi, diha sa among giwali. Dili mi magwali mga kaigsoon nga, dili mi magpa-correct. Laktaw-laktawa nato ang atong wali igsoon, moingon man ang magwawali. Murag ako may maiguan ni, o daya ni. Di ba? Bias man eh. O saan ang bias may igsoon? Matod pa din yung igsoon, matod pa din sa 15. Ang tipo kasulatan, gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios, kinsay naglamdag niini aron masulat o mabukna ang balang kasulatan. Kung dili ang naglamdag, ang nagsulat niini, doon na siya gikan sa Dios. Gilamdagan siya sa Dios aron mabugna ang balang kasulatan, aron ikaw ug ako matudloan makurekta sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Di ba? Oh. Mapuslanon alang sa pagtudlo, sa kamaturan, pagbadlong, pagsaway o pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Wow. Kung ikaw ug ako magpabadlong sa mensahe Ginoo, mamatarong yun ang tao. Wala nag-ingon ang balang kasulatan, pinaagi sa karitulo, nabag-o gid siya. Pinaagi sa title sa simbahan, nabag-o gid siya. Kung dili ikaw ug ako diha sa balang kasulatan, mao nakapabag-o sa matag usa ka tawo dinhi sa kalibutan. Kaya nagpabadlong masag, nagpakorek masag. Usa sa atong kauban maigsoon, ingon siya. Kung mutuon tas ka balang kasulatan, kung maminaw tas mga mensahe gikas Ginoo, dako binig kahimuan. Yes! Dako binig kahimuan. Ang imong kinaiya, ang akong kinaiya, ang atong taras, ang atong pagkatawhanong sa puton, mausan man yun eh. Dili ta madali-dalion maison. Maghulat ta sa insaktong panahon. Kaya niingon niya sa Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 3, gikan sa 1 ngadto sa 3, ang matag panahon, ang matag butang adunay kitagda nga panahon. Paabot ta sa atong desire sa kinabuhi. Paabot ta sa atong ipangandoy sa kinabuhi. Kaya ang Diyos nasayon ni Inexon. 17, last igsoon nga atong gibasa. Ingon din mga kaigsunan. Pagtulo, pagkamatarong, pagbadlong, unsaon, pagsaway, o pagtulo, unsaon, pagkinabuhi nga matarong. Versikulo 17. Matod pa sa 17. Sa ingon, ang nag-alagad sa Dios. Ang nag-alagad sa Dios. Unsay kahimtang og sitwasyon ini. Atong basahon pagpadayon. Ingon din sa ingon, ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Yes! Grabe siya. Kompleto sangkap eh. Unsay masangkap sa tawo? Maayong buhat. Dili daw utang buhat. Salamat sa Ginoo sa matag usa sa mga panahon nga inyong gigahin. Ang Diyos magapanalangin sa matag usa, ilabi na sa nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Wala mi lain nga gihatod ining mao nga buhatan. Wala mi lain nga giwali ni sa FM radio dinhi sa social media Luzon, Visayas, and Mindanao. Mensahe ni Jesus. Sa katapusan akong ibilin igsoon, ang Biblia magsangkap kanato sa mga panguna-una nga uyon sa balahang kasulatan. Magpuyo uban sa giya og lamdag
sa Biblia aron matuman nato ang gisugo o gipabuhat kanato sa Dios. Gibugna ang balang kasulatan adunay tumong o katuyuan aron makorekta, aron ta makoreksyon, aron mausab ang atong kinabuhi samtang kita nagpaabot kay Jesus. Dalaygon ang Dios sa may katapusan, ingatak na og dapit sa kahapon nga iyang gihatag isuon. Mag-ampot ta mga kaigsunan. Labing gamahanan og mahigugmaon ka nga Dios. Dios nga mituburan sa tanang mga butang. Dios nga mitag-iya sa among kinabuhi. Dios nga mo nagbuhat sa langit o sa yuta. Salamat Amahan sa imong pagkamayo. Bisan pa man sa tanan nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ikaw magkapanalangin sa matag usa kanila o Dios. I declare blessing sa matag usa kanila. Dalaygon ka o Dios sa way katapusan. Nga kining tanan o Dios nga among gihimo alang kini sa matag usa kanamo Lord Jesus. Among gila nga wala kami arang mahimo kun wala ikaw kanunay kanamo. Dungog himaya nga nalangid kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Sa samang takna, sa samang higayon, magkaigsunan, og mga adlaw, mag-live lang ta maigsoon na off na pod. Muna yung problema, magkaigsunan kining mao nga atong nga gadget nga gihimo. O salamat sa Ginoo, inyong ubos nga lagad, Pastor Safre Candelario. God bless everyone. Ang Dios magauban o magabantay sa mata ko sa kanato.